adlaw, iDocuers. Nadakaroon din na himutang sa Tagaulay Falls, ubusay Tagaulay, din sa Bukirong Bahin sa Sitio Batangan, Barangay Kiulom, lungsod sa Kitaotao, probinsya sa Bukidnon. Ang among team sa iDocu, usa sa mga naka-virginize ni Ininga Falls. Gumikan lagi kay dili pa man ni abli sa publiko. Unya kay ang atong mga igsuong matigsalog, higala man ako, nahimo nga ilaha kong giimbitahan aron ako lagi daw masilip ang ilahang gipasigarbo nga bahin sa kinaiyahan. Tungod buot sila nga ang ilahang Falls mapakita nila o mapatagamdam sa atong mga kapwa Pilipino, sa atong mga igsuong Mindanawan, ingon man mga langyang tao. Buot sila nga ilaha usab nga masinati ang kining kanindot sa maunga dapit. Busa, ubaniko ninyo. Gikan sa among paglakaw, pasulod din sa maong busay, agi sa kakahuyan, hangtod nga nangaligo kami. Hangtod nga among isulti kaninyo nga nindot gayod kaayo ang busay Tagaulay. Tungod sa kaprisko sa maong pulse o lasang pa, wala pag yung naibanan ang mga kahoy diya. So naa diya ang prisko ng hangin tungod kay na-preserve pa ang maong yuta o kung daplin sa tubig sa Tagaulay. Sa among lantaw na kakuha na mo o pag-abri sa maong mga proyekto tungod kay sa kadugayon sa among pagserbisyo sa inunta bahani, wala may igong suporta sa bahani, so may rihundan na ang among himo, ang paghimo sa samang mga programa. Kung pamasin kung tinsa ang maluhin sa amo makalantaw sa mga katuyuan na mo nga makahatang ang suporta sa amo kalihukan isip siya sa mga bahari. Una ni Kaliso diri sa pagsaka sa kining padulong sa ibabaw nga bahin aning Tagaulay Falls. Kay namidpid ni sa kilid unya ang imuhang tumbanan puros lang mga bato o mga gagmay mga yuta. Kung walay mo alalay sa amua, labi na kay dili ni mga matigsalog, malisdan mi og saka padulong din sa ibabaw. Ang dinhi magud sa ibabaw mas nindot ang iyahang mas nindot ang iyahang cluster sa tubig. Unang gusto na itong silipon. So, mauna eh. Naabot na gud mi. Challenging pero fulfilling ang kahintang. Makita ni mo nga nindot kayo ang tubig sa Tagaulay ko. Ako si Clifford Ali. Ako riyay si EJ Ali. Riyay si Labor Ali. Ako si Roel Arthur Ali III. Ako si June Ali. Pagpasulod pa lang nimo, pag trail pa lang, padulong sa Tagaulay, kaingon yung ka nga. Nindot po dyan siya. Ang binuhat sa Ginoo. Taas kay siya nga po, siya bugnaw kaya ng tubig. Nga mainom, presko, makaingon ka nga. Giprocess na tubig, pero very relaxing kaayo nung pag-ligo ka. Kato ang himo sa Ginoo na gipanalangin sa maong among tribo. Gawa sa busay nga mo ipinaka-highlight ni ining dapit,
Now, sa usa sa mga best features nga among ipakita kaninyo, nga gipasigarbo kaayo sa mga residente niining Sitio Batangan. Kitong mga tubig nga nagdagayday gikan sa mga bato, subay sa mga ugat-ugat kay lagi daghang mga kahoy pa ang naa sa ibabaw. So karon kay daghan man ang tubig dinhi nga nagdagayday, naman tay container para sa tubig ato aning saluran. Sa akong obserbasyon kaganiha, nindot kaayo ang tubig, presko kaayo, kay wala may mga tao nga nagpuyo dito sa ibabaw. Ang naalang man dito, puros nang yun mga kahoy. Mauna nga, best experience kaayo nato nga hangtod karon sa kamoderno sa panahon, daghang gihapong mga butang asama ni ini atong tilawan ang ilahang tubig. Mura man og kanang labaw pa ni sa gripo nga atong naabihan sa inyo ang mga balay, labaw pa ni sa gripo. Labaw pa sab sa mga kanang bitaw mga purified drinking water, labaw pa ni. So kung gusto ko mo makakita og mga preskong mga tubig, anhi mo din eh sa busay. Angay bang mahadlok ang tao nga mobisita dinhi para mo sinati sa inyong kining busay? Angay bang mahadlok? Oo. Kay sumala sa akong sa unahan nga akong kasulti nga nagaingon mi nga naningkamot mi nga ang peace ang order kahusay kalinaw na aka namo og uban usab kung kinsa kadto magbisita sa mara usab ang among pag-entertain sa mga bisita nga duna sila safety nga kinabuhi. Pinaagi sa among pagbantay sa mga tao nga nagasulod sa maong area, maong pools. Recommend yun ako siya alang sa tanan ng mga tao nga makakita or makagusto nga maadto sa Tagaulay Falls. Namon kay mga friends po nga nanghilig dito sila o discover o mga bago. Labi na ka ng mga laagan diha. No, kanang hilig kayo mag-discover og mga bag-ong mga lugar, new places. Recommend ko na ko ang Tagaulay Falls sa inyo ha kay makaingon jud mog wow. Nindot jud kayo ang place. First time po nako to nabot dito sa Tagaulay Falls manang. Sa wala pa nakadto dito, ako ang sa inyo ay napaglangay adto na jud mo. Gawa sa pos, ako pong na ganyuhan dito sa mga kahoy po dito, mga dagko kayo, peaceful po dito. Og, ako pong ginawag mga tao, ano na mo diri, suroy na mo. So nalipay ko nga usak ko na naka-experience o nasinatian ang maong falls dito sa Tagaulay nga nanimutang sa Sitio Batangan, Barangay Kiulom, Kitaotao, Bukidnon. So kamudiha, kung gusto ninyo ma-experience bang ako ang experience dito sa Tagaulay Falls, adto na mo, suroy na mo, ug ligo na mo. Ug sa tanan nga makakita niini, ang ginaawag mo na mo, ginaawag mo nga mo sinati ug maanhi usab noon nini nga Tagaulay Falls. Ayan, iDocuers, nakita na ninyo ang akong small tour labot ni ining busay Tagaulay. Sigurado ako nga ni ining mga tungura, ni ining mga orasa nga nagtanaw kamo ni ining akong palabas karon, gusto usab ninyong musinati sa among nasinating kaayo ug kalipay dinhi sa maong busay. Busa ako nagaingon kaninyo. Bisan og dili pa kaayo normal ang panahon karon sa atong kalibutan, sa Pilipinas, labaw sa tanan din sa Mindanao, nagaimbita ako kaninyo nga pwede kayo kamong bubisita ni ining maong busay.
kung mahimo na ganing normal, dali ra kaayo gayod ang pag-anhi dinhi sa barangay Kiulom, particularmente din sa Sitio Batangan. Tagaan ta mog tulo ka lugar kung asa ka mo pwedeng muagi. Ang una ninyong agian, kung gikan mo sa Davao City, pwede ka mong muagi dinha dapit sa may barangay Sinuda, na ay crossing dinha nga padulong og Sitio Sita. Pagkahuman sa Sitio Sita, maagian ninyo gamay ang Sabang Sita, unya sunod na dayo ni ana ang barangay Kiulom. Dito, mangutana ka mo kung asa na himutang ang busay Tagaulay. Ikaduhang dalan nga pwede ninyong atuan, pwede ka mong muagi sa San Fernando, Bukidnon. Kung gikan ka mong Malaybalay o gikan ka mong Valencia. So, agi ka mo sa San Fernando, padulong ka na sa Kalagangan, hapit sa Digongan, Dayon, Panganan, o maabot na ka mo sa Sentro Barangay Kiulom. Ikatulo, kung gikan ka mo o Tagum City sa Davao del Norte, pwede ninyong agian ang Talaingon. Ang ilabi na ka ng Santo Niño. Diha ka mo mula pos, palahos sa boundary between Davao del Norte and Talaingon o sa Bukidnon, and then diretso ka mo sa Kalagangan, lahos padulong sa Digongan, Panganan, and then paabot na ka mo sa Barangay Kiulom dinhi sa akong gitimutangan karon sa Sitio Batangan, particularmente kini busay Tagaulay. Busa, salamat sa inyong pagsubaybay niining ato ang docu vlog karon. So para sa dugang mga lain pang mga vlogs nga inyohang makita, mga documentary, ayaw kalimot sa pag-like sa akong Facebook page, inyon man pag-subscribe sa akong YouTube channel, and ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. O kung naa kami mga suggestion, pwede ka mong magpadala ni ana sa among email address nga among i-flash dinha sa inyohang mga screen. Daghang salamat sa inyohang pag-uban kanako dinhi sa busay Tagaulay. Para sa iDocu, ako si John Paul Sinier.